Hello guys, kini nga sugilanon parte ni sa kaagi sa sundalo. Bagong ni-retire, optional, mga 20 years sa service. Gamay ra may makuha dahil basta optional. 150,000 yung nadawat. Pero way labot pa tong pension, pero kanang inigling retire ni mo kay pag ma-approve na kay na magkay madawat ana 5 years mo na makuha ang pension. Terus karon kay pamilyado ni siya, nasa tulo ka anak. Ang kinabulangan nga anak 5 years old, ang ikaduha 4 years old, ang ikatulo bibi pa, iyo pa mo kama mga 7 months. Ni ingon siya sa iyang asawa nga, day mo palit og sakyanan bisag motor lang kay para magamit nato kung madutag Valencia. Yun ang ingon ang asawa, mag palit og motor dito sa Valencia kay daghan magayong motor sindir sa Valencia klase nga sa una katunan China yung paliton kasan niya lunsin murah ya pag XRM. Idala niya ang 50,000, ibili niya itong 100 ni lastikuhan sa kabandol ba, butang sa kabinet. Yung ignan nga naik ang kwarta tarungan na diha, bantay na kayo usig mawala naas kabinet to sa iyang mga sinina ba kay wadto Valencia. So ingon pa yung asawa, pagpalit og pan duha para sa mga bata mga sudan po. Oo, palit ko. Sus karon kay pila ra may istorya. Nakapalit gid siya og motor katong lunsin. Sus tana day amang ka singgit nga nara ko diri so nanlaba man niya gi ang bata ay salibay diri nang gibutangag kuan nang lampin gihikot ra diri ni sig pangso sa tabay niya, ang tabay way taklob. Pero tabay mga isa ra pud ka dupa tinaw kin tubig. Pero mga 50 meters away gikan sa ilang kuan lagi sa balay. Sus pagsulod nis yung balay karon kay kita magini yung kwarta nga gi ikunis-kunis sa duha ka bata ginagmay gyud. Hurot gyud og kuan ng 100,000, hurot og kuan kapino. Nagkuha dahil dukog gid sarap-sarap ang lastiko. Katong kwarta nga ginagmay gipundok gisi-gisi og ginagmay. Ang lastiko nga naadi dumi lang sa sarapon sa tukog. Kuya, na pildi. Susgi. Pagtanaw sa amahan karon kay wa siya nakapugong yun. Kaya iya kung sinerbisyuhan. Gikan to siya basilan, kulon assign. Naundid pa yun. Kuhaon pa niyang yang 45 dito. Pusilon pa niyang iyang anak nga katong kinamagulangan una ulo. Bang! Sus buaka lagi sa ulo lagi. Sidlit ang utok. Birahan na po niya itong mangod, itong upat katuig. Bang! Giulog yan po na pirtin pataya. Sus! Naalimong kawan man siya, himasmasan siya ba? Hilak siya Ginoo.
May napatay na kong anak. Tungod lang sa kwarta. Sakto gini na guys. Nga kanang imong kasuko. Mga 5 minutos mawala na. Pagmahay na din may imong matian. Patayin mo niyang anak. Duha. Nagsisi siya. Gitiyon niyang 45 sa iyong ulo. Pusilon pa niyang ulo Lupad. Bagol-bagol. Patay. Tapos kadungog magbuto ang iyang asawa. Tulo ka buto. Dagan og kalit. Sus, gibutang ang bata dito. Gihubo tong lampin nga iyang hikot sa iyang lawas nga na dito ang bata. Gibutang sa daplin. Ni dagan dito. Kuan. Sulod silang balay. Mga 50 meters man. Tanaw niya karon. Patay naman tulo. Hilak siya, ingon siya, sala, gigit kain ako. Ako may nakaingunan ni. Doon, basaylo ako. Mga anak. Ako may nakaingon. Kung wala pa kong nagdinanghag, kung ako pang gitagbuan ng kwarta, buhi, paunta mo karon. Kinigi nakaingon kay kita mo niyang kwarta, gisi-gisi, pino-pino Unya 100,000. Ako nakaina sa una, mga 1990. Yun siya nga, puslan man nga, nangamatay mo tungod aning kwarta, mag-unong tang tanan. Kuha niyang bayonita. Sa imbana. Ang bayonita dito sa imbana. Dito sa gilid. Kuha niya. Sa puslan man way wa na'y bili ning kinabuhi. Mag-unong tang tanan. Ako ning hunusan ning kaugalingon akong kinabuhi aron magunsa na mo plug ko kung ako ra isa. Unya wala na akong mga anak. Bana. Sus pag-atim na giniagdunggab sa iyang tiyan kay tunga bitaw ng anghel bitaw. Tunga anghel. Ingon ang anghel nga ayaw hunosi ang imong kaugalingon. Ang kwarta makita ra. Ayaw dugangi ang sala nga nahimo sa imong bana. Kay dili maayo ang maghunos sa kaugalingon, maimpirno. Hilak siya. Ako mo'y nakaingon nga ibasol gini ang kaugalingon. Ako mo'y nakaingon ining tanan nga ganong namatay ang akong duha ka anak, akong bana kay danghag kay ko. Musa maghiko ko. Ingon ang anghel nga ayaw. Ayaw kay sayang kay kinabuhi. Ingon budong Lucifer dako napoy manghung sayab. Nagwan siya ba? Mag singala anak. Nagdaghan ang imong hunghung siya ba? Iyar gud to tingaling hunaw na. Pati imong kaugalingon. Kay buang-buang ka nga pagkaasawa. Danghag kay ka. Mas maayong imong patyon-patya gyud. Ingon pong anghel ayawin taon igsuon. Kay maimpirno ka. Ingon mo sa tanas nga. Sige na, dungka ba na? Dungka ba na? Sus, pag muatim na siya, dunggab na yun. Ingon mo tang anghel nga. Hinumdumi. Nga aduna pa kay anak ng ibiyaan ni mo sa tabay. Butang niyang yanak pa na to sa tabay. Butang niyang bayonita. Dagan si dito. Sus, pagtanaw niya dito. Karoon nga lutaw naman niyang anak. Burot ng tiyan. Itong mga 6 to 7 months. How? Iyang gikuha. Hilak na sa siya. Dagan siya dito.
Yang gitapad. Sunsaon niya, patay na mga dakong tin. Siya, wa nagikuyayo. Wa na pulos ang kinabuhi. Kay, patay ng tulo ng anak, akong bana. Yang ipile niyang yang bana, yung mga anak. Ingon na din siya nga. Wala na yung makapugong na ko. Maghiko ko. Tugod kay ako. Walay hinungdan nga pagkainahan. Walay hinungdan nga pagkaasawa. Tugod sa akong kadangag. Namatay ang akong pamilya. Mag-unong nami. Dunggabon pa niya iyang tiyan. Pag-anab. Sigit yang bana. Agay! Sakit kayo. Nagdamgo mo na siya day. Utin mo na siya. Bana mo yung gilulo day. Umayo day. Damguro mo na. Kasinggit yan. Bana yun. Hunusan akong kinabuhi. Pag-ana ginap. Singgit ang banang agay! Kamata siya dia. Utin mo na siya yung bana day. Duhaan lulo ko ting utog gadi. Damguro mo day.